It's a Paw TikTok compilation. Wala siya. Hala, anong nalapos man ang trap, granny? Hala siya. Nalapos ang trap. Hala, gabantay lagi siya, Jude. Unsa man ni? Patay. Ay, di man siya kasulod. Ay, di siya kasulod. Okay, granny. Tala, manggog ka. Manong nalapos mo di mong trap. Ganiyara ko diri ba? Mga 1 minute akong naglingkod diri. Hala, naadyaw pun siya. Unsa man na? Crush ko ning granny, Jude, no? Kabala man kung type ko ni mo, granny, pero papaulian ako. Umana na. Ito siya. Hala, wala pala ko ni gipatay. Are we friends na, granny? Ay, pog ipakaon na imong bat sa ako, ah. Unta, magpabalo ang game nung namata na si granny, namata na ang Sleeping Beauty. Ay, silindrina, ba ni? Basta, oy. Uy! Tuura! Uy, tuura mo di siya. Kapita ko namatay, uy. Hala na aman siya. Granny, hawa, dira! Di siya mawawa. Ay, okay, nahawa na siya. Tala man ni siya, uy. Uy, nabalik. Awa na siya, dira ron. Ay, wala. Wala na siya. Okay, go. Oh my god, what is that? Oh my god! What is that? Leave this. Lang anong mahawa man ko, be. Nga, dagan pa man ko, aning granny, kalagot. Turo. Hala, nakitaan ko niya, no? Granny, nakitaan ko ni mo. Ipatay, nakitaan ko niya. Hala, give me for the ayaw. Naka-reserve ko para niya. Sure. Wala ni mo order. Nami pa promo. Buy one, take me daw. Number 3. Food number 3 daw. Food number 3. Basta matukan ka. Catch the rat in the bathroom. Bathroom. Okay. Ningawang jud. Ay. Kulbaan. Sing dumpster day. Ay, dara. Okay. Ito. Kamu ha. Paligis ko ron. Lah. Basig sa mekaniko ka mga yutabang, dili sa kuha. Nganong mani? Nganong naibangag? Dako pa jud. Oh my god. Lo, may pusil. Saan ko ni pusil day? Sige ron. Pusilon sika. Wa pa gani. Ga-expect na kung naasilindrina, wa pa gani. Hindi na ibok. Sa tagsa. Bush, silindrina! Ay, naibok day. Naibok. Yes. Maluoy ka silindrina, be. Ay, pugsig pakurat day. No, sa man kumaadtuan dula. Ay, galibog man ko. Plak. Plak. Dito hadlok. Lang, unsa mo? One or more freezer. Freezer. Unsa na freezer? Ah, okay. Unsa ni patsa nanay? I will kill you. Unsa ni? Unsay trabaho sa freezer? Unsa ta ref? Magilabot nga raw. Bisag wa ko kabalo unsay among gihimo basta kay daog ni. Okay. Ali padayon. Okay na padayon. Okay. No. Maglinya. Kinsay sheriff? Kinsay sheriff ninyo? Ako. Aha man ta maglinya. Diri sa office. Liwat lang. Diri ta. Okay, magtindog na ta. Ay, okay, sa lamisa daw. Sa lamisa. Dali na yun, sulod. Kamin. Sulod na ante. Ante, aha makamalakaw. Okay. Sulod ko naman ba? Diba? Innocent na ko. Feel na ko, kaning gasayaw ang murderer. Basta dili ako. Feel na ko.
Kinsa sa inyo ha? Taga na auntie. Soy si Upaw. Feel na ko. Kaya ko si Upaw. Feel na ko si Galaxis. Ay, wala ko. Kinsa to? Ako ang daog. Yes, I'm the true winner. Yes, ako ang tinuod nga winner. Sa amo ah. Uy, pili ka kuya ko na kay batay kay kugnaw. Feel na ko ang damang kay sigig sayaw. Mali sayo na. Feel na ko ang damang sige siya sayaw. Di na ko siya trust. Hala, hala sana all. Hala nakatagaan. Hala sana all. Ora siya to, ora siya oh. Wait, hindi kaya akong scale mo. Yay! Mayo oy. Ang galing. Tala po kay kasilindrina. Every second ay unsa na? Unsa na? Anay bata. Oh my gosh. Ay, na-open ang... Hala, kinsa ni? Boy Abunda, is that you? Are you going to interview me? Hala, no, wala. Wait, what is this? Is this a house? House ni siya or barn? I don't know. Pero murag hadlok lagi. Okay, naikurente. Sana all. Naipangbayad si Silindrina for today's video. Na sila'y kurente. Hoy! Hello? Hala, unsa na? Ay! We're going to go inside kay... We are such... Ah! Ay! Unsa na? Wala ko'y nakita noy. Unsa na? Dirita. Ay, unsa ni? Nice lagi ang kahoy. Murag mas mahadlok man ko ani kay dako man. Ay, dili di ay. Gamay di ay. Hello? Uy, unsa ni? Bala ka diha, oy. Ay! Unsa ni? Hala, what is this? Green? It's color green. Ay! Cylinder. Unsa na? Granny? Hala, Granny, nagwapa na siya. Uy, naalagis Granny. Hala, patay. Naalagis si Granny lagi. Nga naman na. Okay, sana all ni-glow up. Nag-glow up na si Granny. Okay, so we are going this way kay wala man tay laing makitaan dito sa pikas. Unta di mabotho si Granny dire kay murag paspas man siya modagan. Sana all wa na nagkuoy-kuoy. Nag-vitamins guro ni si Granny ba kay nganong wa naman siya nagkuoy-kuoy lagig dagan. Nasobraan na mas kaputi lagi ni si Granny lagi. Ganihang blooming, mura na magpatay ron oh. Puti naman kayo. Be? Hala, wa joy na bag-o ni mo Granny no? Upaw ra gyapon ka, murag ako. Pero murag nakapa-highlights man ni siya okay puti. Puti naman kay buhok, sana puti nagbuhok. Siya, ito ra. Okay? Hala, nag-unsa man na siya. Granny, what are you doing there? Ginapakaon ni man imong... Ah! Hala! Patay! Abi na kong madakpan ko niya. Unsa to Granny, imo atong iro tong bata dito or ako atong manghod? In fairness, nagkagwapa ragi ka Granny. Dugay naman gud tawa nagkita God. I miss you very much. I think it's time to go out and see the world. Because wala lang. OA man ko. Unsa ni? Stun. Ay, naa siya. Nas grandpa. Unsa ni oh? Nay mga books. Okay, nay books for the readerist man ini sige. Hala, patay to siya. Naa siya. Please. Wa na. Gasigara imong mata Granny. Turo siya. Isirat. Ay, nakitaan ko. Kay gaputi yang nawong, nasobraan sa pulbos. Hala, ang damang ni ambak diri, naunsa man na. Hala, tuara, unsa man na oy, gapula naman sad. Nasobra ag kaog ketchup dagway. Magdula taron kay walay lingaw. Yes, gusto na ko makuratan. Yes, Nana! Lord. Angels like you can fly down hell with me. Close your eyes. I know that you're wrong for me. Gonna wish we never met on the day I live. I live or leave? Basta di ko kami maris sa lyrics. Feel na ko na yung mga ambak ng kabinet dira o pero ayaw lang guys.
ginasundan ko, day. Go away, anak. Yan na, nasa diri, Roy. Ano? Kabalon ako. Lagi nanasan. Be prepared. Okay, di siya mauban. Dira ra kati. Lataas lagi ni. Wala, unsa to? The light is flickering. Hello? Meralco, are you taking the electricity now? Ay, abinakog ano, maabri raman din ni. Okay, hello? Hello? Uy. Oy. Hala na ay second floor. Okay, let's go to the second floor. Is that? Ha? Nganong run? Hala, nganong run? Ay, wala na siya. Sana all rebanded. Ay, unsa ni? Why is it flickering? Hala, patay. Hala, ngano ni? Hala, bahala ka dira. Mugawas na ko. Bahala ka diha. Then, ay, kulbaan ako, oy. Okay, let's go over here. Ay, naa siya. Sana all rebanded. Okay, I found 2 more. Okay, let's go. And then, unsa ni? It's so tense here. Unsa daw to? Ako kabasa. Bala na, basta kinakakuha tag kwarta.